Ma-advise na to, Tor. So, mao din ni siya, mara ni siya kanang kuano, kanang expert siya. Unsa may mga Tor, unsa advice ni mo, Tor, ba sa mga taong gipangbiyaan, Tor, nya mga babae nga ni gipang ilisan tong mga tarong nga mga laki. Ang katong nang video dire. Mo na to kanon. Istorya ba? Ba? Interview ka. Unsa man si Tor? Tingog ba kay nana ta sa ABS-CBN? Si BC. Tor, Notang ko istorya. ha? Igsoon mong duha? Kamong duha igsoon mo. Guys, kani siya, guys. Gamay tanawon, guys, pero di katingalahan, guys. Nagdadala din nagtambot, so guys. Duggo. Sige na ba? Unsa man taon ka, Tor? Mayram di ka sa huli camera, Tor. Unsaan pag nagkapit, Tor? Kape ko. Sige, unsaan pag nagkape, be? Sige, unsaan pag nagkape, ge? Kaya motor ba? Masarap dito ang kape. Unsa di mong kape, Tor? Kape. Pure. So ayun na, guys, habang nag-aano na yung mga kasamahan ko, guys, nagkakape pa sila at saka yung iba naliligo. Pinupuntahan ko muna ngayon yung area kung saan ang mangga. So ang ating mangga, guys, ito na. Papakita ko sa inyo ang mangga na ito ay talagang mangga buot. Okay, ito, guys, oh. Pangbuot lang talaga to sa anin. Diri sa among amo, guys, bisan pag imong mangga gagmay, dagko, gwapa, pangit, dried, buot o Maynila, kung makauyon jud siya or season jud sa kompra niya, iya jud ang komprahon. Og tanan pong mga pinanser nga nag-spray sa mangga nga nag-agi sa among amo og pagpakumpra, dili na sila mupasa og lain kay tungod dili na sila sa amo, kay ang among palit buwak buak ra jud siya. Biskan pag kinagamyan niya sigay, dala basta wala lay tatsa. So ang mga pinanser nga niagi sa amo, guys, dagko kay sila katingala kay uban og mukwag 10,000 tolinadas, 5,000 pud kapin ang wakli, pero diri sa amo, guys, mukwa mig 20,000 tolinadas ang among wakli, murag wa ra kaabot og 700 kilos. Asa man mo ana? Ha? Sa mga naay mga financer diya, sa mga nagfinance og mangga, nag-spray, contact na sa among amo. Ihatak nang inyong mangga diri sa mga kay tanang mangga nga amo ang gi-harvest sa mga naay financer, wa na ginipasag lain kay tungod ang amo ang hikap solido o kanang dekalidad. Dekalidad kuno hay kay ngano gamay na lang jud kaayo ang mawakli tungod buak ba mao na gyud mawakli gikan sa sigay hantud sa kinadak-an basta walay tatsa, dala jud na siya. Ingana ang amo ang pagprocess sa among pagpalit. Mao na sa mga naay mga financer diag manggangan agian mi, di na gyud sila mapasag lain kay ang amo ang pagpalit kinasing-kasing og dili jud binuang, way sagol binuang kay kung magbinuang rapitol po ta anak padulong charot lang. So mao jud na siya, guys, no, biskan pag imong mangga buot basta ang presyo magkasinabot lang mo sa among amo, mao jud na siya, makuha yun na siya kay ang amo mupalit yun na siya mangga unya ang wakli buak ra. So gikan sa sigay hantud sa kinadak-an, dalag yun na siya basta walay tatsa. Mao ni karon ang among gi-harvest, guys, buot jud siya. So ang atong buot diri, guys, grabe ka kusog, guys, surturot yun among buot nga among gina-harvest, guys. Mao ni siya basta wa lang gitatsa, guys, karga gyud na siya, ha, karga gyud na siya diri sa amo basta wa lay tatsa. Ibalik na to ang papel para di maglatex. Andiyan na siya ito. Ibalik na tong papel para di maglatex. Ano na siya, wa gyud na siya tatsa. Muna kung giingon ninyo, guys, biskan pag ang inyong mangga kanang kuan mura na siya si kuan, ambiskan pag ang inyong mangga inganig pamorma, guys, basta madala lang siya sa dried basta way buak, karga yun na siya. Ang harbisonon tanan, guys, daghan pa kayo na kutob pa na dito, taas pa kaayo na. So mao ni among bahaw-bahaw gahapon, guys, daghan-daghan jud migbahaw gahapon, guys, kay grabe jud kusog ang mga harvester. So mao ni ang among tapok. So makita gini mo, guys, nga ang nagdagan sa mangga buot jud dagko nya, dili kayo kagwapahan pero pinakagwapa na ni sa buot. So sa among kadagan nga ko, guys, mao taon ni wakli, guys, gamay ra kaayo, wa gyud inton ka abot 5,000 kilos nya, wa jud ka kitag wakli nga dagko nga walay tatsa, puro jud na siya naitatsa, dagko nga naitatsa di jud na madala kay amo among palit kay wakli buak ra jud siya. So buak ra jud mawakli nya kung naapoy mga sigay-sigay kana po yung sigay nga nalabay
diya na yun na yung mga kuan samad or buak kay dili mo gyud siya pwede nga iwakli kung kuan wa siya itatsa na gyud na siya itatsa. So mo nang di gyud katingalahan kung ang uban pinanser makatesting sa among hikap di na gyud mo balhin og laing buyer ka masatisfied gyud sa among hikap kay tanaw ko naon nakakuha mi og 8,000 maura ng wakli. Kayo noy. Ria Oh, buot na dong, kana dong. Wapa kay na tumbuot dong. Oh, dagko kay tumbuot dong oh. Muna tumbuot ha, guys. kani Muna siyang dried. dried. Oh, muna itong mga dried oh, mga pangit na. Oh. Sabi ni. Dali, mga bali, mura mga kakaon na. Nahina ra ako kanang lingaw-lingaw ra ba di man ingon nga. Naginaan ako kay para magsugod na ta. Nahina ra gud kinang umukoy lingaw gud. Ha, muna siya ang kanang 111. Oh, One, apila siya. Oh, apil ni siya sa all-in ha kay wakwakli man ang palit na mo ani ni Madam Tata. Galing ha. Ayana. Shout out ka Ayana Jean. Ariana Jean sa imong baby love sa imong anak. Ka Jin Food. Ay ay Ariana Jean o ka Jinjin po do shout out daw siya ha kay Ariana Jean o kang Jinjin o kamo mga iris o kamera Guys, na may shout out Tor sige Tor shout out Tor so mao dyan akong position basta magbinlit ko na ay pinatakilid kaya wala gitay tag video no na ay pinatakilid nya kana diya itusok-tusok gina siya nya mobalhin na po ta paatubang kay ay pagtakilid pagyapon dai diri skilling nya di gini malikay nang magsinamok diri skilira nya magbabay-babay sa unta man sikat manggudta charot lang nya mobalhin na po ta diri sa atubangan kay daghan lagi dig mga position lagi kaya wala gitay tig video sariling sikat para gid nato ni so mao ni guys ang akong trabaho guys ibinlit na ko ng mangga para iwas daot so mao ni ang process guys so iduot-duot yun na siya diya sa may chemicals niya iitsa dito para ang kanang chemicals ang gitusloan ako guys pangpatanggal sa tagok og pampadugay hinog kay i-deliver palagi na mga 3 days man na before nga dili maguna-una siya hinog kun dili magdungan so mao na ni among buot guys nga mga buot Gifile niya, gifile niya nga na po tay good so ang uban gifile Yatang cambater. nag-file kung makaya ba yung file na ma-short mo man yun sa papel para di maglatik sang mangga amo na lang yun siyang kipaduyanan og itsa-itsa Naya pre mo makadalag kambat oy. Pwede pwede dugay ka makadalag kambat ay mura kang iring. Mangga dator. Gunda ni Dre, good na po Dre, halo na tanan. Hello guys, hello. Guys, hello guys. Bangga na guys, bro guys. Guys, hello guys. Pwede ka kung si video eh. Tama ni, uli ka rin, balik ka diri. Nagsahan na po, uli mo ka. Iya, buntag na siguro. Oh, dito na tulog, buntag. Ayan ka rin, Mike. Wala ka rin tao, kumano. Wala, yan. Oh, ito, ito. Ang sa'yo, taka uli.